Ako si Flora nga Lindahay. Usa ka leader sa kababayenan sa kalihukan sa MPA. So, anong panahon? Sa unang panahon sa 1986 paingon sa 91. O saan may magkasamti parte sa lantadan? Sa unang panahon sa kuan 1982 nagsugod ang kuan na ang kuan na gid sa kusog na gid ang kalihukan dinhi kay nagtrain na ang mga armado nga kapin sa gatos ka buok og No. pag-abot na sa 84 doon na himo nga mga pangabuso sa mga sundalo kani naanay pipila ka balay nga nasunog og kanang akong bana nga si Bruno Lindahay dakop na sa sundalo kay usa naman may kamasa pero dili siya armado, masa lang og gidakop siya gitorture sa sundalo. May gani kay dito ko sa ubos nakapakitabang ko ni Mayor Pioy Rua kay mo pa dato mayor og dunay akong bilas nga buros nga ilang napatay sa sundalo kay dito man sa gawas ilang gi masakir. Wan pa tulo ka buwan ang tiyan. Ug pag abot sa 1985 nanay daghan sa dinhing mga hitabo kay ang mga MPA na nasa ilang gisuspikan ilan na sang pamatay. Nagpatay ang MPA, nagpatay na sa mga sundalo ug ang among mga kabalayan gihurot na pagsunog na panahon na. Paingon sa 1978, paingon sa 91 kay subli-subli man ang mga sundalo na ganhin dinhi. O pagka 91 mutong nakalakaw mi daning lantad dito 1990 dito na mi sa kabukiran naglakaw-lakaw. O pagka Oktubre 91 mutong isulti ganina sa kumbana nga ni adto ko ni Gobernador Imano og naghanyo nga mo gawas kami muuli mi daning lantad. Og pag-abot namo dinis lantad gitagbo dayon mi ni Gobernador Imano og sa mga opisyal sa sundalo og sa kuan mayor sa Balingasag. Og dito gipakuan namo among mga problema nga among una nga pag uli dinis lantad tungod sa edukasyon sa among kabataan og mangita mi sa kuan kana ang lahutay nga kaugmaon sa among kabataan og sa among kami nga mga katawhan sa lantad. Og una ang ilang gitubag kaning eskwelahan gihatagan dahil nila pagka kuan Mayo Hunyo gitag na abrihan na dayon ni kantidad kini sa 350,000 og uban pa nga mga kalambuan nga gihatag nila og kanunay kami nga naghanyo ni sa mayor pa sa una sa Balingasag og sa peace and order sa kuan kana ang mga sundalo nga kuanon gid kami dinis lantad sa kana ang seguridad namo nga kanunay dunag gyud mga kuan kana ang mga sundalo og kana ang mga tabang sa gobyerno og kanunay kay kagawad pa man ang akong bana si Bruno bisag unsa nga mga tigom sa ahensya sa gobyerno iya gining ihanyo labi na ang among karsada nga mahatagan gid mig karsada dinhi og among hanyoon karon kay naaman mo nga naaman day kamo nga mo pa-interview sa amo kung unsa pagid among mga problema daghan pagid among mga problema dinhi nga gikinahanglan labi na ang among karsada nga ni plano naman gani si gobernador nga karsadahan niya pero kung dili masiminto problema lang gihapon maayo nga makapaabot sa presidente nga mahatagan mig budget labi na ang pag tribal barangay sa lantad kay labi na ang kaning lantad gikan sa among barangay 9 ka kilometro ang Kibanban na ang among barangay official dinhi isa lang babae
na ug siya ra ug dunay mga bisita inaana karon nga niya mo di kay siya makakuan maitong niagid ang kapitan dinhi kay ug unsa ang mga problema ug ang gikinahanglan naa dayon kapitan nga makakuan sa mga problema ug labi na ang among panglawas sa kabataan among panlawas walay among kuan dinhi midwife layo ra to ara sa kanaang napaliran og unsay among bation dinhi walay mga gamit walay mga tambal anhian lang mi dinhi usay mga may lang og tulo ka buwan anhian mi sa mga midwife maayon ta nga naay among nagyod among mga gamit kay kaning pakahibalo naman mi sa kanaang kuan kanaang paggamit sa mga tambal, pagdextrose, pang-indeksyon, pang-opera, kay wa pa man na malimti. Nga naaya mong mahimo nga health center, nga dili lang mi magsalig sa barangay, sa ira. Kay kung ang barangay ra ira ang saligan, gamay ra kaayo, pilar may budget sa ira. Pero og doon nagyoy mga gikan sa presidente nga tabang nga mahimo nga health center dinhi, mga gamit sa mga kanang panglawas, mga tambal, mahatagan kami nga kami nagyud ang makalihok nga dili mi makasalig sa kanaang mga midwife og doktora sa Balingasag. Kay og naa na pwede raman nga among ipaseminar aron makita nila i-report namo nga i-seminar kani ang among mga parente nga makahibalo labi na kani si Sarlita nga takin o kani si Idin nga Marianas kay kini sila mo gini sila na agpakapanuli pakapangupira paka dextrose aga nga hibaw-an ang mga tambal pero ang problema lang ang gamit namo sa panglawas. So, Ang mga sundalo ang mga sundalo dako kay among kalipay nga na ang mga sundalo kay sa among seguridad kanunay gid kami nila mabantayan ug unsa ang sunod nga mo sulod dinhi nga mga paglingla na sad sa amo mabantayan dayon ug gani dako magid among pagpasalamat niya gikan pa sa una 9IB kay mapuli-puli man ang mga kuan nila kana ang sa ngalan na ng ilang grupo. Ang primero 9IB mo ginidawat sa amo ang 9IB. Ikaduha ang nagsunod ang isip. Pag sunod sa isip kuan dayon 8IB. Ang karon 29 mo kini sila si Sir 29 og ang nag-steady gid karon dinhi nga naghawid sa mga kapgo ang 23rd nga gipanguluhan ni Sir Staff Jobilito Irjano maoy ni kuan karon dinhi sa kuan kana ang mga kapgo ug unsa ang mga problema labi na ang kasagara mga kapgo niara dinhi sa lantad amo ra mga parente mga lumadra dinhi ug unsay mga mahibaw-an namo nga mga katandugan sa seguridad ang duha ka detachment magtinabangaydan kan sila pagrubing sa among palibot kung naabay mga dautan tao ug mura na among nakita nga dako gyud nga makatabang sa among pagpuyo dinhi sa lantad sa among kalambuan kay kung wala ang mga sundalo bisan unsaon na mo pagpaningkamot sa among panginabuhian dinhi sa lantad digid mi mo lampos tungod kay naay lain nga mga grupo nga mo hulga sa amo o kana lang may hapon.